and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Doles na skota. Maklaro ng ubos kay dili na kayo ngit-ngit. Og naglibot na ang ground force. Ha! Dako ginay kayong ilang kampo, mga dimungkog. Commence firing! Pulbuson silang tanan! Bangis ang bawas nila ni Ronald. Wagi daganan ang mga mapulang magugubat. Nagkabuang sila. May bibaw sa pagpabuto apan igo lang sila sa pagpabuto. Diha naklaro na ni Ronald nga napayhag ug nakayag na ang kampo sa mga bomba ug machine gun. Nangita din sila og katugpahan sa gisakyan nilang helikopter. Hoy hawan, Sarge! Utog pa na dito! Samtang dito sa ubos sa kuta nila ni Ka Andres. Napuno sa mga aso ang palibot. Nagpasad ang mga patay sa mga mapulang magugubat. Og miabot si Colonel Ronald Joaquin. Byron! Sir! Ang mga armas niyo. Nabawi na, sir. Nagkaabot ba din ang mga 6x? Maglisod na, sir. Adto ra ko to sa may ubos-ubos nga bahin ning ilang kuta. Yes. May pagkapwisto. Ligon nga pagkapwisto, kining kuta sa mga dimungkog nga mga komunista na. Kulang ko ito ha? Stop firing. Karanda ko kayong pangpang sa buhing bato. Napagito siya buto. Mo'y silbing trensera. Aning ilang kuta. Kung mo atake din ang puwersa sa gobyerno, Byron! Naisunod ko nimo, sir. Kung mo atake din ang puwersa sa gobyerno, maglisod gud. Yes, sir. Tungod aning dako kayong pangpang nga nag-ambo sa ubos. O, nagsilbi sab sa lipo dinhi sa maong kuta.
maglisod og ila ang bisan si kinsa nga wa mahibaw nga kuta baday kini dinhi sa mga dimungkog nga mga komunista. Colonel Ronald Wilkinson! Ronald Wilkinson. Oh, sa doyo! Ay mo isip. Hain! Tadayo sa diri. Dali. Giswerte pa ni. Kay buhi man. Ha? Hoy, komunista! Patyon ta ka. Pero kanang patay nga dili sakit. Kanang one click na kamatayon ba? Pero pwede sab nga maluwas ka o dili ka na patyon kung makumbinsi ko nimo sa imong mga itugan nga rin ako. Hain si Karudi. Hain si Karudi! Hain si Karudi. Si Karudi. Ayaw kong into-into, Wa man ang sakit. Ang duha pa magkadunggan nimo ang nalagpot. Kung bitugan ka pa dayon kung hain si Rudy, hayahay kaunta kayo. Dili kaunta mag-agi o makatilaw og sakit. Kadiyot ra unta kayo. Kuyog ang si Kinsa kuyog ni Rudy? si Andres. Kinsa ni si Ka Andres? Siya ang among commander sa kuta. Sir, Unsaloy? ambot lang ha, pero murag nalimot ka kung kinsas ka, Andres. Usa siya sa mga haligi sa komisyong militar sa bagong hukbo. Nalimot ka, sir? Si Rudy? Nagig-uba na di ay so sa kadakong isda sa komunista? Asa maguro silang duha? Wa ko mahibaw. Naibaw ka, oy. Una naman yun ang estilo. Mulimod yun. Sir, sa ato pa, maayo na gyud ang pagkasod ni Major Rudy sa mga komunista. Usa. Nagdimungkog! Maayo pagkasod ninyong tanan sa bulsa ni Major Rudy Almendras. Baka kara. Usa ka Major si Rudy nga may penetrate sa Partido Komunista sa Pilipinas. Tungod kay usa ka DPA katong Kolokoy. Dili. Oh! Di gihapon mo tuos tinuod. Siya si Rudy mo ay mihatag sa mapa ning inyong kuta. Dili. Mao nga sayon. Sayon! Ragid kaayo mong natultulan na mo. Dili. Napisok noon imong mata. Sige ka lang. Dili! Dili! Sige lang ingong dili! Dili! Buang! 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 Piksan ta! Kuba anon sa naong siro? Marunong ang dimungkog. Itiming gud ni Rodney nga mulakaw siya aning atong pag-anhi sa kuta. Kuni apa ka si Rudy, sir? Aw! Maratsada sab siya! Out! Tuna sila, sir. Da ang nabawi ng mga armas o mga bala. Go ahead, Jerry. Pandara na ni, Sarge. Yes, sir. Kini mga patay, sir. Ang taga-munisipyo rin muhakot anang nila, Lloyd.
Balik na ba ta sa General Headquarters sa Rico, sir? Hapit na sa kampo. Dayon mo balik na sa General Headquarters sa Rico. Uy! Mga tao sa ubos! Nanago sa mga kakahuyan! Ituyok, Sarge! Ituyok! Sir! Naras na, sir! May mga armas, sir! Machine gun! Ako lang, sir! Ako lang! Bawa, Roy! Giganahan ko ron! Balik, Sarge! Balik! Naarap! Pa, sir! Sa kampo na da, Sarge! Pasagda na lang tong mga patay, sir! Sila na'y bahala di Aloy! Pulaan ka na kinuktok? Matog ka na? Matog na ta, Mama Yoli. Ana, sige na. Higda na. Mapulang gabi Manang Yuli. Mapulang gabi Agnes, Oo, Manang Yuli. ako nalay abli sa pultahan, Mary. Kadiyot, Agnes. Mapulang gabi Manang Yuli. Mapulang gabi, Manang Yoli. Mapulang gabi Kalusyo. Kuyo ka di ay ni Agnes? Unsa among ikaalagad ni Mary? Manang Yoli. Palihog tawag si Mary. Doon ay nangita kaniya. Kinsay nangita ni Mary? Mapulang gabi, Manang Yoli. Kadiyot. Rodi? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!